ini. Takkel dia. Angas dah. Una, no kang naratak ako. Ni. Ala. Oh, dia. Ya, sul-sulan. Nauling. Naalap. Natamaam. Adi kalo muna ala na. Hindi, banatam. Banatam. Ano pa? Eh, dekatan. Guys. Ini guys. Cool guys, sabi naman ano. Sana all. Diba sana all, diba sana all, diba? Tama na anak, tama na. Natungad. Alisan egg. Hindi nag-regal na. Parang dia nakal. Pinasaran nom tumoy. Dapat maudikat kisul-sul na. Dapat makabuelo ko. Guys. Sa bali ato. Dakal ay. Nukul mo ko man siya. Katugtugang. Kan shot dah. Di na palabas kinaga anak bat tabas side. Nagregal may nikat. Maday kilitab na lang. Pagka ng anak ko, pirmay. Oh, maday. Kitirod nipon na ata. Bagati talaga kay kabel. Ati pasikat nga bala. Pulipol mo lang. Ganun naman. Hey mama. Kapamang ko ta kedua dia nagtapaw medyo babasay. Udah nakita. Hindi pa na. Tapos i-daktin ko. Wasok na. Abay na. Alam mo. Alam mo gaya. Alam. Tawas ko pa dito. Ala na patig nga. Yo. Hey. Kling. Nagkapo mo yung nagdanaw. Matok sa amin. Mataw. Ha? Tama na. Ito ko na makatingin. Nasaka lang na eh. Ramai. So di na napal kuna camuk ka tay katawa. May mete ate ta nalalaki ka ta. Ay ka ta sa. Kagatung tasakam tanga. Ada na ko lang. Nagatigtug mo tatangad mo ngayon. Saka. Tudo mo. Nakaguyo da isa ka na. Tama na baban na ka. Kamu lagi May silig tayo ma'am. dolin na mo ay. Bali mo na yun. Karga.
May pakanta ito ni sigurado. Hmm. Tumali pag-iwaram. Ito na yun. Yan. Hmm. Ah. Sikan A. Sikan A. Taman na eh. Di damdam mo makakita ngayon si Kasta. Di pang pana kamay. Guri ka. Tinuma, di ba? Ini kumagat. Barsa ko na. Tinuturutek ko. Kinagaan na dito ko na yung pagkitab. Ng basit. Uri siya kita eh. Napudot. Taka. Ay, sa kudo eh. Ha? Nakal na alam? Hindi mo na. Nih, natibkar. Nih. Uplo ka masit. Ayun. Walang bro. Yeah. Pagkira ato dyan ay braided. Oh, no, tansiya ka na pugsatin. Aja pinangguyog-guyod na eh. Puksatan na. Braided na. Dakal. Hey. Dakal. Okay. Oh, magtupak di ba lahat tayo niya? Tikol. Oh. Tikol. Dakal na eh. Nay. Tugtugtugtug na. Sinigas mo na. Luyo. Ako mga ground. Mga syak. Kinitikap na karay. Iya. Pag umulaan ka putang mao. Hindi pwede mo. Pwede mo siya. Turun ko ha. Mati may turun mo ata. Nice. Man-testing ito ni Baba. Sakto sulit to. Ta. Ano? Ang banda. Kapaw mo ko dito. Ay, katigal. Wala tam. Ala. Pak ngasubo ata. 5 pati ulo. Ibanda na eh. Tinutulog na. Di ba anak ka sa ti problema nakaado. Nakamano kuman. Ah, Kuma. tay. Namin duwa nga mintes sabay dadakpan. Man ato yun ay. Tinga pa yun eh. Ay. At tay lagi nagtitinga mo lang di binao na. May kalima. May kalima na. Oh. Yung pang-5. Lima guys. Gitnang gitna. Oh. Alam nga nakabitang mo data nagbatay. Oh. Batit kin. Batit kindak. Dali guys. Yun o.
pang-anim namin. Ngayon lang nangyari to. Oo. Nakatiksay ako ng maliit. Nadali. Breaking the record. Oh. Kasi laki lang ng bala ko. Nadali siya. Sinasaludoan kita. Hey! Ayos ah. Nagaling tong bala ko ah. Bola lang yan. Jida na babaw. Hindi na ito tayo sabay nagkalimungaw yung pata pero lakad. Dahil higit. Maliti balak. Ay. Wala? Inaalaga yan. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Wala. Wala. Makita yung bin-bin na. Pasika dah tama di mo kusok. Tinggal. Kagaya. Oh. Ayun. Pang 8. Ano yung kaya na eh? Pang 8 guys. Nagpalapahabol naman. Pang 8 guys. Balinpog sa atin natin tagawid tayo. Pasika umat. Na, naik ka plastik na na eh. Yan. So nga nadlaw ko nga nagkakit. Sila tawas ko na ito nagpa-shock. Pagsamay na ukso. Ay. May ikaw mo plastic na. Nih, nakado ka mas. Lima. Udah. Tem, malaman. Pang 8 guys. 8 na. 8. Kalau na alam. Ano ba? Duwan sa lang na ala na? Ay, ito. 5 na alam. Ito. Yan guys. Ito 7. Tepat. Yung silyasin na yan. Malaking kawa na yan. Oo, nakapito kami. Saglit lang. Ano lang ako oras tayo ito. May tayo ko. Basta. Anong oras? 3 oras. Ito. Okay guys. Hanggang sa ulitin na lang. Dapat kalaman siya ba?